kapis kamuntagon uy. Pero lami guro ni bay og nani Paris. Sa kinindot i Paris anino? Kumpoy ni agig pan dari baligya. Asa ko mangitag Paris ani bay? Wa may kamuti. Pwede biyang lamia gining kape og parisan ni mga buntag og ganang mga kakanin. Sa ing lamia gyud. Saon taman ngo may namaligya karong adlaw may nanuroy noon suok gabi kini diri mo ano. Saon gani ha. Abot-abot lang ko masinday ni musuri dun. Saging! Saging muda, saging! Saging nilungag! Ay, salamat. May gamay lang yung nabilin sa ko saging. Kusog halin ba yung murag lami magkaya siya ko pagkaluto. Saba pag yun. Dagko yung kayo, di ka magmahay. Hapit na yung nahurot. May gani kayo wala kong pakyawa dito na. Binlan pa. Dapat rin sunahon kaya nagkakagbalay. Kini murag diri na gini mahurot. Puno gini ang kamot, no? Puno gini mga warta gini. Uy! Saktuhan na namaligya bay! Sa yung gisagit saging? Lo! Uy boss! Palit ko boss! Ay! Boss! Saging! Kau ka? Oo, kaon ko na! Sige! Kali boss! Boss! Ilan ka ni Herjo ko na kita na. Nagunsa ka boss? Nagunsa ka boss? Nangapi! Ay! Sakto kayo na! Sakto kayo na yung kape sa akong nilungag na saging. Perteng lamian eh. Dami sa maling saging. Bagong luto! Saba! Uy! Sabaan eh! Una pinakalami nga saging. Pero lain pa yato. Pasi niya ko sakitan nagtiyan na niya, kinawat ni. Oy, murag po sumangil na imo ha boss. Pero, way kurat ni. Limpyo ni ha. Dili ni kuan kay sa amo ag yung punuan. Amo kami mo'y tag-iya gyud ani. Aka na may nindot. Pero kinahanglan ginaw ko puno inspeksyon nun kay basin dahil gahapon pa na gilungag niya karon ni magbaligya na. Sao nang pertilugian ako sa mo, tagaan ko di magbahaw. Boss, di naman boss. Bag-o jud kay ni boss. Di atas tinuod. Way kuan ni, bag-o gyud ning loto. Away kapon ako ha. Init kay boss oh. Doh, init pa giday bay. Kapon po na ako bi. Oh. Uy, init pa giday bay. Bago bagay kay di ka magmahay ana. Gusto ka kuan, apoy flavor ni. May flavor ni. Bay flavor ni. Hala. Oh. Daghan man na mga 8 man na kabok. 8 ka klase nga flavor. Tagpilang isa. Nagpilang isa? Kabalo ka? Tag 25 isa. Isa ka kay nani, tag 25 isa kay nani. Pila man atanan, pakyawon ko na lang na. 25. 200! Digit? Higit. Tibuok mo, nibus mo ako'y kampiyon eh. Kita change na. Kating sa Eh, panagsar ko makitag saging nga nilungag by flavor. Kung ako kabantay boss ba na day tibuok 2,000? Nakay ko nira, nakay ka ng mango flavor. Mango flavor? Mango flavor nga saging ha? Ganda akong ganahan, paborito kay nako ng mangga. Mango flavor ba, tulo. Tagay kong tulo. Aw, mango flavor boss? Aw, matik na aw. Ay, duhan na lang day kabok boss. Duhan na lang oh. Ay sa, nga nang tagaan ko ni mong mangga. Unsaon ko man na, ingon ko saging nga flavor mango. Dili kay mangga. Ana, mo na siya boss. So, kay para gusto magag mango flavor. Ani man na siya pagkaon no? Kaon kag saging. Kaon pug kag mangga o di. Flavor na magyapon na siya kay nagkaon magag mangga no. Ay binuang man mo lamian ni mo si paanoy. Pasi gusto ka may naikanta karong adlaw ba? Kano mo yung di mo kung buwang-buwang. Mukaog mangga niya, mukaog. Kining saging na. Di naman na mauwi mo remix naman na. Oh, di ka ganahan ani nga flavor mango boss. Tapog ko'y coconut flavor. Kana noon, mutopo ko anak, imogin kasagaran sa uban ginabuhat ang saging sa gulag lubing nga kinagod. Kana na lang, may kana na lang, tulo ka buok. Way problema na. Coconut imo nga flavor na. Oh. Tara boss oh. Pero ikaw lang si kagod. Pastilan ni bata ako, pagay pagkaguro na nga imo mo ng trabaho dapat, ikaw may namaligya. Buang-buang ni tawanan ni, sumbagong ko ng ulo ni mo ron. Tagay lang kong tuluan na, pure saging na lang, kay mabugnaw na yung kape. So, kalma lang, boss, kalma, relax lang. Pero tagaan, tagaan di kag tuluan niyo. Tulo ka saging. Tara boss oh. Yo, mga pure mo lang kain mo ha. Be. Ano, pure saging yun ha? Saging bitaw mga Di ka gana pure coconut flavor. So, nagkakaw ka sa katubangan, dilikip. Ayo, boss. Na, kagay mo mga sagbot ito. Ito na, dundot mo kuning mga palaman ng tao. Balik diri kay ba? Kuan kay ka, mamaligya ka, di ka magtinarong. Makahiblad kasi sa kabuntagon ba, nawala akong ganas kaon, pero karon, di wala ka.
impas ding saging nga. Gini. Uy! Sama ni! Biskot! Uy, balik din katong nga raman eh! Buwang kinanaan man na niya dayoy! Scam dyan ko sayang nga sa kong dokumenti buhok. Ulay! Pasilan balik din ba? Ay!